propeta, ang manalagna. Ang iyang trabaho mauman ang pagsulti sa pulong sa Dios ngadto sa mga tao. Munay propeta. Propeta, tao nga gipili sa Dios aron mahimo niyang spokesman, mahimo niyang magsusulti ngadto sa tao. Ngano man na? Kay ang Dios dili na makadiritsong kabot sa tao. Kay nakasala ang tao. Nahimulag kaniya. Nahimulag sa Diyos. Muna'y gisulti ni Isaias sa Isaias 59, versikulo 2. Ang atong Ginoong Hesus sama sa akong gipasiugdahan kaganina nga introduction, magtutudlo. Ang magtutudlo, aron makasabot ang iyang gitudluan. Ang mga maestra o maestro dihas tulunghaan, mogamit na sila mga istorya alon dali kasabot ang mga learners kun iyang mga estudyante. Ang Ginoo ingon ana, samtang siya nagwali, doon na siya ginapasantop sa katawhan. Ang iyang buluhaton diri sa yuta, gitandi niya sa buhat sa pagpanguma. Kay samtang nagtudlo si Ginoong Hesus, ang mata sa mga tao iyamang gidala sa atensyon ni anang usa ka mag-uuma nga makita gikan sa baybayon sa Galilea. Didto sa sa uga, mamala nga part sa baybayon sa Galilea, dunay mga uma ang mga Galileanhon. Unya, samtang nagtudlo ang Ginoo, miingon siya pagsultis mga tao, ang gingharian sa langit sama sa usa ka uma, diin adunay magpupugas nga nagpugas. Now, kining sambingaya nga atong tun-an karon, gingalat tanig propesiya kay pulong sa Dios man. Ang propesiya, ang pulong sa Dios nga gilitok pinaagi sa tao nga gigamit sa Dios. Munay propesiya kay ang propeta, ang manalagna, ang iyang trabaho mauman ang pagsulti sa pulong sa Dios ngadto sa mga tao. Munay propeta. Propeta, tao nga gipili sa Dios aron mahimo niyang spokesman, mahimo niyang magsusulti ngadto sa tao. Ngano man na? Kay ang Dios dili na makadiritsong kabot sa tao. Kay nakasala ang tao. Nahimulag kaniya. Nahimulag sa Diyos. Muna'y gisulti ni Isaias sa Isaias 59, versikulo 2. Ingon pa ni Isaias sa Isaias 59, versikulo 2, ang inyong mga sala, maoy nakapahamulag kaninyo gikan sa Diyos. Now, ang tao may nakasala. Ang tao mo'y nahimulag sa Diyos. Apan, ang Diyos nga maoy atong nabulagan. Dili makaako nga layo rata kaniya sa tanang panahon. Busa, kabuton taniya, hain kita, apason kita niya. Apan ang iyang gamiton sa pagkabot kanato, maupod ang tao nga iyang gipili. Mauna ang mga propeta. Magpili siyang tao, kining tawhana, gamiton ko ni sa pag-abot sa akong anak nga nahilayo kanako tungod sa sala. Aron makadawat sa akong pulong, kadtong anak ako nahamulag kanako tungod sa iyang sala. Paminaw nato ang sambingay sa Dios sa pagtandi niya sa buluhaton niya diri sa yuta. Now, pamalandungan ninyo nga kining atong basahon nga sambingay nga makita nato sa Mateo kapitulo 13. Usani kapag pasabot sa Dios kung unsa ang klasis mga tao nga nagapaminaw sa iyang pulong. Basahon ako. Duyog mo na ko, versikulo 3, og iyang gisuginlan sila sa daghang mga butang, pinaagig mga sambingay. Unsay sambingay? Mga istorya nga dunay leksyon. Og siya miingon, usa ka magpupugas, miadto aron sa pagsabod og binhi. Og sa nagsabod siya, may mga binhi nga diha mahulog sa daplin sa dalan. Og midugok ang mga langgam og ilang gituka kini. Ako sa hunungon sa di pa nako padayonon sa pagbasa. Ang gipasabot sa Dios, siya ang magpupugas.
Ang iyang gihimo mao ang pagdala sa iyang pulong ang maayong balita sa kaluwasan ngadtos mga tao sa kalibutan. So gitandi niya ang iyang kaugalingon sa magpupugas apan matod pa niya ang yuta kun ang katawhan diri sa yuta nga gipugsan kining uma ang yuta man ang kalibutan. Ang katawhan mo manay mudawat sa binhi. Upat ka klase ang mga tao nga mudawat sa binhi. Samas upat ka klase sa yuta nga gitugdunan sa binhi. Upat sab ka klase ang mga taong naminaw sa mensahe. Matod pa niya sa versikulo 4, ug sa nagsabod na siya. Sa ato pa, sa diyang nagsugod na siya sa iyang pagwali, may mga binhi nga diha mahulog sa daplin sa dalan. Midugok ang malanggam ug ilang gituka kini. Ang binhi didto tugdon sa daplin sa dalan. Usa ka klase sa mga tao nagpatalinghog daplin sa dalan. Ikaduha, versikulo 5. Ang ubang mga binhi diha mahulog sa kabatuan. Diin dili daghan ang yuta. Ibaw naman mo kamong dunay uma naay mga bato. Ayuta nga gamay sa ibabaw sa bato, diha tugdo ng binhi. Versikulo 6, apan sa pagsubang sa adlaw, kini nalaos, kay wala may gamot, kini nalaya. Versikulo 7, may uban pang mga binhi nga diha mahulog sa kasampinitan, ug ang mga sampinit mitubo ug milumos niini. Versikulo 8, ug ang ubang binhi diha mahulog sa maayong yuta ug kini namunga. May namungag usa ka gatos kapilo, ang uban kan uman, ang uban katluan. Ang paminaw mo ang punchline sa pagtulunan ni Jesus ingon pa niya, ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan sila magpatalinghog. Klaro ang iyang gipasabot. Ang iyang buhat diri siyuta mao ang pagwalis maayong balita. Mao na ang pagsabwag sa binhi. Apan ang iyang sambingay nga gigamit, naghisgot siya nga upat ka klase ang yuta nga gitugdunan sa binhi. Ato nang ipadaplin sa makadiyot. Kay gisaysay man niya ang kaulugan sa maong sambingay. Wa niya pasagdi ang mga tao nga iyang gitudluan. Atong tanaw na ang iyang saysay sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Magsugod sa versikulo 18 sa maog gihapong kapitulo 13. Nan, patalinghugin ninyo ang sambingay mahitungod sa magpupugas. Sa diha nga ang usa ka tawo makabati sa pulong mahitungod sa gingharian. ug dili siya musabot niini. Ang dautan mutungha ug musakmit sa gikasulod sa iyang kasing-kasing. Mao kana ang gikasabod sa daplin sa dalan. Unsa to'y sambingay niya? Primero matod pa niya sa versikulo 3, versikulo 4, ug sa nagsabod siya, may binhi nga diha mahulog sa daplin sa dalan, midugok ang langgam ug ilang gituka kini. Ang buti pasabot, may wali nga gihimo sa masgad. Pagwali, gisabwag sad ang binhi sa social media, gisabwag ang binhi sa TV, gisabwag ang binhi sa YouTube o sa Facebook. May mga taong nakadungog nga ang ilang equivalent ang daplin sa dalan. Unsay saysay sa Ginoo sa kahulugan sa daplin sa dalan, ingon pa niya, sa dihang ang tao makabati sa pulong mahitungod sa gingharian ug siya dili mo sabot niini. Wa lang siya ang buot, naashigop siya ang pikas daunggan, nilusot sa pikas daunggan. Way epekto ang iyang nadunggan sa iyang kinabuhi. Sa giingon ni Jesus, ang dautan mutungha ug musakmit sa gikasulod sa iyang kasing-kasing. Ang yawa, ang imong nabatian, way pulos kay nitugdon diya sa imong igdulungog nabatian sa imong daunggan, apat gikuha rapos panuway kay wa mas imong buot. Og matod pa niya sa versikulo 19, mao kini ang gikasabod sa daplin sa dalan. Ari kita sa versikulo 20. Mahitungod ni adtong gikasabod sa kabatuan.
Kini mao kadtong magapatalinghog sa pulong og diha-diha iya kining dawaton uban sa kalipay. Naay mga tao nga pagkatambong ginilaswali, sila nga ninduto. Balik ko ugma, siguruhong ginako balik kay ganahan ko maminaw atong lecture kalabot sa pulong sa Dios. Apan bersikulo 21, apan wala sila'y gamot diha sa iyang kaugalingon, hinoon mupabilin siyag makadiyot, inig abot sa kasakitan o sa pagpanglutos tungod sa pulong siya mubiya dayon sa pagtuo. Ang buti pasabot ini, ang gikasabod sa kabatuan, ang midawat sa Ebanghelyo, midawat sa pulong sa Dios na hinangop nitubo. Apan kay gamay ra magyuta ang bato, ang mitubo igo wa gyud makagamot pagsidlak sa adlaw. Ang adlaw di ay equivalent sa pag-abot sa pagsulay, paglutos, pagbiay-biay sa mga silingan, nga ningon, hala, tambong-tambong gimo diha, matakdan gimo anang mga tawhana. Tungod anang pagbiay-biaya ni undang, nguna ang nitugdon sa kabatuan. Versikulo 22. Og bahin ni adtong gikasabo dihas kasampinitan. Hibaw mo gud sa sampinit. Tanom nga dili wagi pulos. Igo lang mulumos muranag, may mga tunok, may mga dapaw, muturok lang ginaaron lumsan ang maayong binhi. Sa ato pa na murag unsa equivalent ana dire? Agingay. Kung sa pa'y uban ninyong nahibawan nga kung mutanom na mog mais, naapoy mudungag tubo, murapog na mais sa bago pa, apan sa madugay na, dili day mais, mulumos ras mais. Agingay mayan anak. Napay uban ninyo, wako kay bao, unsaging ngalan anak dire. Apan matod pas versikulo 22, bahin ni atong gikasabod sa kasampinitan, kini mao kadtong mga taong makadungog sa pulong. Apan ang mga kabalaka, dinis kalibutan, ug ang kalipay tungod sa mga bahandi, magalumos sa pulong ug kini, dili makapamunga. Naapay mga tao na interes sa dihang nakadungog sa wali, apan anugnan man pastilan. Kasayang niining akong bahandi, kasayang ining akong maayong relasyon sa akong mga barkada kaniadto. Tungod ni ana, mubiya sila sa pag-alagad, walay pulos ang pulong sa Dios. Ang equivalent ni ana sa sambingay, mga binhi nga mitugdon sa kasampinitan. Ang katapusan, versikulo 23, bahin sa gikasabod diha sa maayong yuta. Pamalandungon ninyo, bahin sa gikasabod sa maayong yuta, kini mao kadtong makadungog sa pulong, makasabot niini. Sa pagkatinuod, siya magpamunga o magpaani. Sa usa ka higayon, ang iyang bunga os kagatos kapilo, sa lain kanuman, sa lain katluan. Nya ang iyang punchline, versikulo 24. Og iyang asuyan sila sa lain pang sambingay nga nag-ingon. Ato nalaneng patlon. Diri ang katapusan niya nga huban sa sambingay sa magpupugas. Nahulagway na ninyo ni ataron sa masgad. Dunay gihimong pagpugas. Apan diri sa masgad, gawas nga ang lugar, ang mga tao sa lugar, gisabwagan sa binhi. Dalaygon ang Dios. Kay may mga kaigsuonan kita nga tuas ilang mga panimalay. Tuas ubang lugar. Tuas ubang nasud gani. Kagabi nalipay kaayota. Kaya wa man ta kaabot libo diri gabi, wa gani tingali ta kaabot og 6 kagatos, 7 kagatos, more or less na atas mga between 400 to 500 sa sud sa ato nga gym. Apan nalipay kaiming nagtan-aw nga ang atong viewers, ang nagsunod gyud sa atong programa, samtang gadumala tas programa, 1,900 people. Ingon ana, 1.9K muna imarka sa Facebook sa viewers ang actual nga nagtanaw. Apan kaganinang hapon akong gi-review ang Hope Channel kay ma-review man ninyo. Kamong nahibaw og unsaon paggamit ang internet.
inyong typon sa inyong cellphone, kung naamoy wifi connection or internet, or sa inyong computer, typean ninyo sa social media, sa Hope Channel, sa Facebook o sa YouTube, ang pulong Hope Channel South Philippines. Ipakita dayon na og ang tanang programa nga nahumana, na-recorded na diha, tan-awan ninyo ang gihimo nga kining Bible Prophecies Without Borders Seminar diri sa Masgad. Makita ninyo, ganina akong gitan-aw sa mga alas 3 sa hapon, abi ninyo, wa ra nag 24 oras sukad sa atong pagsibya kagabi. Ang atong viewers kaganina sa alas 3 sa hapon, naabot na og 45,000 ka mga tao. Dalaygo ng Diyos. Dalaygo ng Diyos. Pakpakan nato ang gahom sa Ebanghelyo. Habi ninyo, gitandi manggod po sa Diyos ang iyang pagwalis maimbalita sa mensahis tulo ka manulunda. Kato akong gisgutan kagabi nga mabasa sa Pinadayag 14. Nga ang tulo ka manulunda gihulagway kana nga mensahero sa Diyos. May budyong sa ilang trumpita, may singgit sa makusog na tingog, samtang sila naas kahanginan, aron malukop nila ang tibuok kalibutan, madunggan ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Uy, ingon ana ang paagi sa Dios, abi ninyo sa unsang paagi matuman na niya? Pinaagis television, pinaagis radio, pinaagis sa social media. Imagine, nag-broadcast ta kagabi, dire. Kaganinang hapon, 45,000 na ang viewers sa atong program kagabi. Dalaygo ng Diyos, atong ihatag kaniya ang credit kay iya kanang paagi sa labing daghan ang makabati apan sama sa iyang pagsambingay. Upat ka klase ang mga tao nga maminaw. Number 1, ang mga tao nga samas daplin sa dalan na sabwagan sa binhi. Apan, ang ilang nadunggan, walang sa ilang buot, nahigop sa pikas dunggan, nilusot sa pikas dunggan, gitandi ka na sa Diyos sa iyang sambingay, sa Ebanghelyo nga nadawat sa tao, apan wa niya tagda, gituka kuno sa langgam, ug wa gyud mutubo. Nawara. Paglabay sa seminar sa Masgad, na. Handumana na lang, di nagani kadumdum nga naman. Wa gyoy nabilin. Ikaduhang klase sa yuta kung mga tao nga nagpatalinghog. Kaya mo na igisgutan niya, kamong dunay dalunggan, iabong ang inyong igdulungog aron kamo makabati. Ang ikaduhang nga klase, ang mitugdon sa kabatuan, sambingay gihapon. Ang kabatuan, mga taong nakadawat sa Ebanghelyo. Unya kay ang bato, gamay ra magyuta, igo lang ni buto. Ni busyad ang binhi, nakatubo, nabuak ang binhi, kay naamayuta, apan kay gamay ra magyuta ang bato, pagkadangdang sa adlaw, nga nagsimbolo sa mga paglutos ug pagbiay-biay sa silingan ug mga kauban sa pamilya, nimbiya sa pag-alagad. Wa gihapon muturok ang binhi. Ikatulo, mga tao nga nakadawat sa mensahe, nakadungog sa pulong, apan gianugnan sa ilang talikdan. Di nako kakaog baboy, di nako ka baili, di nako daghang kaay gipanganugnan. Mga butang nga iyas kalibutan, na di nako ka trabaho sa Sabado, di nako ka unsa na lang, di nako ka baili-baili. Anugnan tungod ni alam pagkaanugon, sampinitan. Ang buti pasabot, gilumsan ra ang maayong balita, wa gyud mutubo, wa gyud mamunga. Apan dunay ikaupat, ang mitugdon sa maayong yuta. Ang mitugdon sa maayong yuta, mao katong mga tao nga nakadungog sa Ebanghelyo. Gikinasing-kasing ginila pagdawat. Unya, niturok ang binhi. Unya, sa naturok na ang binhi, mao man ay sekreto sa binhi. O saraman kalusok sa mais ang imong ibutang sa yuta, apan inigturok ni anang maong mais, dakong puso sa mais ang imong makuha, nga ang iyahang mga lusok moabot og 2 ka gatos, moabot og 500 usa lang ka buok mais.
Ana ang kinabuhing Kristohanon. Mahinumdum ko, ako lang mo himuag sambingay. Si Mrs. Gulfan, may istorya ni siya nga, dili gyud ako. Si Mrs. Gulfan, usan ni sa mga sama sa labing daghan sa mga tao nga nakabati sa Ebanghelyo. Nagtubo siya nga Dios noon, apan nagtubo siya sa simbahan nga way tuon-tuon og Biblia. Gitudluan lang sa mga butang nga angay buhaton, ingon nga relihiyoso nga tao sa mas pangadji, sa mas rosaryo, muna iyang natubuan. Apan basag Biblia wala. Kay gani ang ilang magtutudlo kaniadto matod pa niya, kay diha man siya mag-eskwela sa eskwelahan sa mga madre. Giingnan pa sila, ayaw mong basa ana kay makabuang nga. Naingon ana nang iya natubuan. Apan, naabot ang panahon nga naikag siyag pagbasa. Og sa nakabasa na siya, nakita niya nga daghan ang pagtulunan nga gitudlo sa Biblia, apan wala itudlo sa simbahan. Or, daghang gitudlo ang simbahan, nga wa na masubay sa Biblia. Apan gidawat niya ang kamatuoran. Nahimo siyang anak sa Diyos. Maingon ta nga, example siya sa tambok nga yuta, mitugdon ang binhi abi ninyo, gikan sa sirang usa, bulanon nga pamilya. Nakabig ang iyang amahag inahan. Nakabig ang iyang mga igsuon, magulang nga lalaki o magulang nga babae, kay kamanghuran man siya sa 7 ka magsuon. Nakabig ang iyang mga umangkon na nga profesional na karon ang uban na nag-eskwela pa, hastang mga apo. Muna'y sambingay sa Biblia nga dili manggod masipyat ang pulong. Unsay nalitok, sama sa itong giingon dire, what is revealed by Bible prophecies, mulusot gina, wagi makatubo, wagi makapugong sa katumanan ni ana. Si Mrs. Gulfan, mangayo kong pasaylo ma'am, nga ako ikaw gihimong example, apan example nis maayong yuta. Siya ray primero nga midawat sa kamatuoran, apan gikan kaniya tibuok pamilya, iyang nada karon mga alagad sa Dios. That is the parable of Christ. Sa sambingay mahitungod sa pagpugas o pangpangani. Now, may labot ning sambingaya sa mahimong umalabot sa atong kalibutan. Kaya ang umalabot sa atong kalibutan, may sumpay ang sambingay sa Dios sa Mateo 13. Ang iyang sumpay ni ini, kalabot na ni, unsay mahitabo sa duha ka klases mga tao. Unsa may duha ka klases mga tao? Ang midawat sa mensahe, katong namunga, o nidaghan, o ang misalikway sa mensahe. Sa ato pa, ang nadutlan sa binhi, biturok ang binhi, nagmabungahon, o ang wagyod tagda ang binhi, walang yun sa ilang buot ang mensahe. Unsa may mahitabo nila, gigamit na sab sa Dios ang lain sambingay. Sumpay sa sambingay sa magpupugas o mag-aani. Mateo Kapitulo 13. Sunod mo nako samtang ato ning basahon. Magsugutas versikulo 24. Nag-ingon, og iyang giasuyan sila sa lain pang sambingay nga nag-ingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi diha sa iyang uma. Diba? Sumpay sa istorya kaganina na ay magpupugas, magwawali. Ang Dios nagtudlo sa pagbuhat og maayo, muna iyang binhi nga gisabuag sa iyang uma. Versikulo 25. Apan samtang nagkatulog ang mga tao, ang iyang kaaway miadto, ug ang mga trigo gisaburan ug liso sa bunglayon, ug unya mipahawa siya. Versikulo 26. Busa sa nanubo na ang mga trigo ug nanguhay, nakita usab ang mga bunglayon. Nanguban ninyo tingaliwa kasabot unsay trigo. Sa in English gingan lang nag-wheat. Usa ka na kaklase sa liso nga dili pod humay, dili pod sorghum, dili pod adlay. Apan liso gihapon na di pod mais. May panit po na siya,
nga paugahon po na nga panit, apan maunay pinaka-nutritious, pinakadaghan og bitamina og mineralis sa tanan nga mga grains kun liso, ang trigo. Ug munay pagkaon sa Israel. Murag humay na siya hitsura, pero dili humay. Now, ang bunglayon, kana ng sagbot nga inigtubo gyud trigo, tan-awon mura pong trigo gyud og isura kay ang iyang dahon mulugwa sa yuta, apan dili na mamunga. Mudako hinuon kana aron iyang lumsan ang trigo. Patyo niya ang trigo. Nindot nga sambingay. Ingon ni Ginoong Hesus, samtang natulog ang mga tao, ang kaaway sa magpupugas miadto aron ang iyang gisaburan sa trigo, gisaburan sa lisos bunglayon. Unya mipahawa busa sa nagtubo na ang trigo ug nanguhay, nakita nga nitubo sad ang bunglayon. Busa bersikulo 27. Ang mga ulipon sa pangulos panimalay miduol og biingon kaniya katong magpupugas nga nagpugas og trigo, Senyor, dili ba maayo man tong binhi nga gipugas mo sa imong uma? Naon sa bang naamay mga bunglayon? Siya mitubag kanila, paminawa ang iyang tubag, buhat kana sa kaaway. Og ang mga ulipon miingon kaniyanan, gusto ka bang amo katong adtuon og pangibton? Sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay. Ang buti pasabot sa Dios, ang pagtulunan sa pagkamatarong, ang pagtulunan sa pagbuhat ug maayo, ang pagtulunan sa paghigugma sa isikataw, ang pagtulunan sa pag-alagad sa Dios, mauna ang binhi sa trigo. Apan sabwagan punas panuway ug laing binhi nga ingnon, dili sala ng mangawat ka basta gigutom ka. Dili sala ng imong paimnon o imong pakanon kanang asawa nga ang bana to a Saudi kay duha na katuig nga na sila makita, gigutom na og giuhaw, pwede na nimo pakanon og paimnon kay giuhaw man na, dili na sala, munay buhat sa yawa. Ang sala himuon niyang dili sala, munay trabaho sa panuway. Nagdungan og tubo kanang duha ka pagtulunan nga ang uban nag-ungod sala na, ang uban nag-iundili sala na, apan nagutana ang mga ulipon Ginoo, maayo man tong binhi imong gisabwag nganong naamay ni turok nga dili maayo. Ingon ang Ginoo, buhat kana sa kaaway. Naay panuway, naay kaaway ang Dios. Ang plano sa Dios para nimo, ang plano sa Dios para nako maayo. Tanan nga ikayo nimo iya na. Apan ang plano sa yawa, tanan nga ikadaot nimo iya na. Balatian, kawaladon, kalisod, kasakit, pagsulay, pagdaog-daog ayog pasangili ang Dios. Iya na sa yawa. Makuha ninyo ang pagpadayag ni Ana sa kaagi ni Job kung basahon ninyo ang basahon ni Job sa Biblia. Si Job buutan nga tao. Og kay buutan man siya, garbo siya sa Dios. Apan sa nagtigom ang mga anak sa Dios, unya kini si Lucifer nga gitambog na dirisyuta, nakig-uban gihapon sa mga manulunda nga ning meeting sa Dios, nakita sa Dios. Muna inyong mabasa sa basahon sa Job. Og niingon ang Dios, oy, naaman di ay ka, diin man kagikan. Ingon si Lucifer, nagsaka ka na og lang ko, nagmeeting mangguning kaubanan akong mga manulunda, kabarkada nako kaniadto, ning kuyog lang pod ko nila. Kay matod pas komentarista sa Bible, sa wa pa si Kristo gilansang sa cross, si Satanas makaduaw pas langit, makaduaw pas iyang kanhi mga barkada. Apan sa dihang nalansang na si Kristo sa cross, nasirado na ang kahigayunan ni Satanas pag-adtong langit, wala na, kondinado na gyud siya. Anyway, ang istorya ni Job mao ang himong lintunganay ini akong gidaa kaninyo nga kaagi. Ingon ang Dios, didto di ay kagikan sa yuta, ni kuyog ka lang sa imong mga barkada,
kay ako silang mitingon diri. Nakita ba nimo dito siyuta ang akong alagad nga si Job? Nakakita ko katong taong dato, katong tao nga daghang propriedad, katong tao nga gwapo o gwapag mga anak, katong tao nga pulos lang panalangin ang imong gihatag niya. Buutan siya no. Ingon dahil ang yawa. Kinsay dili mag-alagad nimo. Ang imong gibuhat niya, pulos ramang gyud, panalangin. Siyempre, ang balos anang tao, kay gipanalangin raman nimo, alagad nimo. Ingon ang Ginoo, unsa may buot mo pasabot. Nag-alagad lang si Job nako tungod sa panalangin. Yung Lucifer. Ma-imagine na to, ngayon ana ang nahitabo ha. Imagine na lang ninyo ang kaagi. Gihimo ko lang istorya. Pero muna'y gisuwat sa Biblia. Apan miingon ang yawa, kung imo kong tugutan, nga ang imong gipanghatag niya, pangwadoon ko na niya, di na mo alagad ni mo. Munang ingon ang Diyos, okay. Tagaan takag permission. Ang akong gipanghatag niya, pwede ni mo kwaon. Tanaw na to, ug matinood ba imong giingon, nga nag-alagad lang sa ako si Job, kay gipanalanginan ko ra siya. Apan kun kwaon ko ng mga panalangin, mubiya na siya kanako. Busa, kung inyong basahon pag-usab ang basahon sa Job, mi lusad og balik si Lucifer diri og iyang gikuha ang tanan nga iya ni Job. Mga mananap niya nangamatay. Mga propriedad niya gipangigo sa dagkong kalamidad. Usahay kita mo ingon, buhat sa Dios. Buhat sa Dios ng kalamidad. Dili na iya sa Dios. Iyan na sa hawa. Unsa may role sa Dios? Ang pagtugot sa panuway. Pagtugot. Di man kayo mo ato ang yawa o guwa tuguti. Apan nganong gitugutan man sa Dios? Sa usa ka hinungdan, nagkuntis sila sa pagpamatuod asa ang loyalty ni Job. Ipamatuod sa yawa nga kung wa na'y panalangin, maabta nagpagsulay, maabta nagkalisod, mubiya si Job kaniya. Apan ipamatuod sa Dios sa yawa nga bisan pagsulayan, bisan pagmawadaan sa iyang, bisan pagmapobre kini siya, bisan pagwa na ni siya bisti, bisag balatiano na ni siya, mualagad paghihapon kaniya si Job. Munay nahitabo. Og inyong basahon ang Job Kapitulo 1. Nagsunod-sunod ang mga messengers ni Job nga nagbalita, Senyor, ang imong mga kamilyo nga kapig 3,000 guhuyop og hangin nga matay. Senyor, ang imong mga karniro nga pila ka libo gihuyop og hangin na unsan nangatikay ang raman nga matay. Na ano po'y laing messenger nagdagan, Senyor, unsa ba'y nahitabo sa imong mga baka nga nanibsib raman ug niinom og tubig sa sapa na nga kalit ra magkapangatumbag na nga matay. Hangtod ang katapusang newscaster nag-ingon, Senyor, ang imong kabataan nga nagparty sa usa sa imong balay naigo sa kalamidad na nga matay tanan. Apan kung inyong basahon ang Job Kapitulo 1 versikulo 21 og 22. Nag-ingon, gikas versikulo 20. Nag-ingon, og mihangad sa si Job sa langit, og nag-ingon, gipakataw mo ako diri sa yuta nga hubo, paulion sad ko nimo sa yuta nga hubo. Versikulo 22, nag-ingon sa Job 1, niining tanang hitabua, wala pakasad ni Job ang Dios, nagpadayon siya sa pag-alagad sa Dios. Nidaog ang Diyos, pildi ang yawa. Nakita ninyo mga igsoon, muna'y sampol sa mga tao nga bisang pagmusabwag ang kaaway sa binhi sa pagkadautan. Bisan pagmulutos ang kaaway, dili ta mo biya sa pag-ila sa pagkagamhanan sa Diyos. Kaya kung kwaon ninyong kinatibukan sa istorya, hangtod mahuman ang basahon ni Job, nakita ninyo nga dubli ang gipasiguli sa Dios kang Job sa tumoy sa iyang kinabuhi. Nga naman, rewarded siya. Na atong padayonon sa ning sambingaya. Kay niingon man ang mga ulipon sa tag-iyas uma, Senyor,
Maayo man nga binhi ang imong gisabuag, nganong naamay nanurok nga dili maayo, mga bunglayon. Ingon ang agalon, buhat ka nas kaaway. Busa ang mga ulipon ingon saman. Amo buhaton gunahon na mo, among pang-ibton ka ng mabunglayon, aro dili malumsan ang mga trigo. Ingon ang agalon, ayaw. Versikulo 29, apan siya maingon kanila, ayaw lang. Kay tingali unya hinoon nga sa inyong pagpangibot sa bunglayon, mahilaki pagkaibot ang mga trigo, pagkanindot nga pagkadiyos, no? Ang bot niya pasabot, maayo man itong binhi akong gisabuag, nang sabuag man ang kaaway sa maot nga binhi, ayaw lang ninyong patya, ayaw, patubo alagdungan. Kay kung inyong pamatyon, inyong ibton, basig maapil hinoon ang trigo, maangin. Versikulo 30, pasagdi sila nga managkaipon karon sa pagtubo hangtod sa tingani. Pangibtaon niya ninyo ang mga bunglayon, tingani ha, sa panahon sa tingani. Pangibta ninyo ang bunglayon ug bangana aron sunugon. Apan ang trigo hakuta ngadto sa akong dapa. Sambingay, apan ang leksyon, grabe kabugat. Duha ka klase ang mga tao sa yuta. Ang midawat sa maayong balita, nitubo mabungahon. Apan trigo, mapuslanon nga produkto. Ang midawat sa maot nga balita nga gisabwag sa kaaway, ang batasan nga dili maayo sa tao, kanang mga kinaiya nga usahay mananap na, usahay makaingunta nga wa may kasing-kasing ng tawhana, hinagmal og bana, hingin suto og tao, mangingilad sa isig katao, mahilabtanon, mauna ang bunglayon. Apan ingon ang Ginoo ay lag-ibta. Padungan na lang tubo. Pero panahon ting-ane, ibtang bunglayon, bugkusa, bangana. Pero sunoga. Ang mga trigo sad, hakuta pod, bugkusa pod, apan adtos dapa. Higala, sambingay. Gabi ako mong giatagan sa pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. Tanang tao nga nagpuyo sa yuta, dunay destinasyon. Ang atong destinasyon kita tanan, eternidad, duha ka eternidad. Ang usa ka eternidad, kinabuhing way katapusan, uban sa Dios sa gingharian sa langit. Ang usa ka eternidad, kamatayon sa impierno, ang silot sa Dios, sumala sa Biblia. Duhara ang padulngas tanan tao. Karon, padunganon day sa Ginoong tubo na. Apan panahon sa ting-ani, diha ang kalainan, kay banganon sad ang bunglayon, ang dautan, bugkuson sa diay, apan dili hipos. Bugkuson para isalibay sa kalayos impierno. Ang trigo, ang mga maayo, ang mga buutan, ang patalingog sa pulong, ug nangausab ang ilang kinabuhi, ug may dungog silang maayo sama ni Hub sa ilang katilingban. Gihiposab, gidas langit. Now, importante ang pulong ting-ane. Ang pulong ting-ane, gihimo sabna sa Dios nga sambingay. Sa Pinadayag 14, versikulo 14 paingos 16, mabasa nato nga ang pagbalik sa Ginoo diri sa yuta gitandi sa pagpangani. Atong basahon ni Pinadayag 14 versikulo 14. Og nakita ko og ania karon ang usa ka panganod nga maputi, og sa ibabaw sa panganod naglingkod ang sama sa anak sa tao. Nga may usa ka purong-purong bulawan sa iyang ulo, og usa ka galap nga mahait diya sa iyang kamot. Og may laing manulunda nga minggula sa templo nga nagsinggit sa taas nga tingog niadtong naglingkod sa ibabaw sa panganod. Ipadala mo ang imong galab ug maggalab ka, kay miabot na ang takna sa pag-ani, kay ang alanihon sa yuta hinugna. Versikulo 16, og siya nga naglingkod sa ibabaw sa panganod misalibay sa yuta sa iyang galab ug gigalaban ang yuta. Wow! Ang atong Ginoo
nga mikayab sa langit, human siya mabanhaw, human siya ilansang sa cross. Nahinumdumo ana, kay ato manang gisilibrar kada tuig sa Semana Santa, gilansang siya Biyernes sa hapon, nabanhaw siya Domingo sa buntag, og nianang Domingo sa buntag, mipakita siya sa mga tinunan og ang Biblia sa basahon sa buhat nag-ingon nga human sa iyang pagkabanhaw sa Domingo sa buntag, human sa iyang pagkalubong sulod sa Biyernes hangtod sa Domingo sa buntag, mikuyog pa siya sa iyang mga tinunan og 40 ka adlaw ay siya mikaya balik sa langit. Munay gisultis Biblia. Apan sawa pa siya mukayab paingon sa langit, nagsulti siya sa iyang mga tinunan sa pulong nga mabasa sa Juan 14:1 hangtod sa 3. Sa dihang miingon ang Dios, ayaw lang mo kaguol, mubiya ra ko kaninyo sa makadiyot, igo lang ko muuli sa puloy-anan sa akong amahan sa langit, mag-andam lang kog luna didto, kung maandam na nako ang luna didto, balikon tamo. Kay aron hain ko tuamo. Munang Juan 14:1 hangtod sa 3. Kinsa sa atong mga Adventista diri ang nakamemorize sa John 14:1-3? Be? Nanawan akong kamot. Ang nakamemorize sa John 14:1-3. Isa inyong kamot, be? Sulayan ko na natog tangadje, be. Memoryahon ta daw ni. John 14:1-3. Let's go! Let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that wherever I am, there ye may be also. John 14:1-3. Pakpakan nato ang atong mga seminaryan nga nakamemorize. Angay memoryahon kanang maong teksto. Kay mo nay saad sa Dios, dayon akong kayab sa langit, dili ni forever nga goodbye. Temporaryo ni, igo ra ko moandam og luna sa puloy-anan sa akong alahan, ang gingharian sa langit. Kung maandam na nako ang luna para sa inyo dito, balikon tamo, kuhaon tamo. Muna atong gihuwat karon. Now, ang pagbalik sa Ginoo atong gibasa karon, gitandi sa pinadayag 14 og panahon sa pagpang-ani. Balik tas Mateo 13, versikulo 38, nag-ingon si Ginoong Hesus, ang uma mao ang kalibutan. Mao man diri man sa kalibutan gisabwag ang binhi, diri man sa kalibutan giwali ang maayong balita, ang pulong sa Dios. Apan sa Mateo 13:39 nag-ingon, ang pag-ani mao ang katapusan sa kalibutan. Gabi atong gidescribe nga may palaabuton nga dakong hitabo, nga wa pa mahitabo sukad. Angay ta mangandam, apan ang pinakanindot nato nga pagpangandam mao ang pagtugyan sa tong kaugalingon ngadto sa Dios, kay ang panalipod sa Dios naa nato kun apilta sa iyang mga anak nga miila kaniya nga atong nga iyang nga ato siyang manluluwas. So, munay gi plaster sa Biblia, ang uma maong kalibutan, ang pag-ani mao ang katapusan sa kalibutan. Wow! Kita di ay nga mga tao sa yuta mao ang alanihon. Abi ninyo, dihay panahon sa milabay nga mga kapin og 20 anyos, pagsugod yun ni ini mga tuig 2000. Ingalan na nila karon og 21st century. Kaya nilabay naman ang 20th century. Ang 1901 hangtod sa year 2000, gingalan katog 20th century. Gikan sa 2021 and forward, gingalan nag 21st century. 24 na ta katuig sa 2000 nga katuigan. About 30 years ago, sawa pa ang 2000 nga tuig, 224 naman ron. May usa ka whole issue sa pinakabantugang magasin sa kalibutan, news magazine, gingalag Newsweek. Sinima na magud ang issue sa Newsweek. Nga gidedicate sa mga author sa title, What the Bible Says About the End of the World. Grabe man ang kahadlok sa mga tao atong tuig 2000.
Kay daghan mga manggod ang mga magwawali nga nag-ingon nga ang edad sa kalibutan himuon ra sa Ginoo nga 7,000 ka tuig. Apan ang 6,000 ka tuig munay busy ang kalibutan ana. Kay sama kana sa Henesis 1 nga sa 6 ka adlaw gibuhat sa Dios ang tanan diri sa yuta. Apan ang adlaw nga ikapito nimpahulay ang Dios o gipapahulay pud niya ang mga tao. Muna ingon sila pagsulti, ang atong katuigan sa kalibutan ingon ana, ang unang 6,000 ka tuig maunay panahon nga busy ang kalibutan sa tanang kalihukan, lakip kini atong gibuhat. Apan pagdangat sa ikapito ka libo, the 7th millennium, nga supposed to be nagsugod na ni atong year 2001. Mubalik na kunong Ginoo. Kay ikapito naman ka milenyo, papahuwayon sa Dios ang kalibutan, way tao kining yuta, munang ginganlan nilag millennial Sabbath. Na pagtulon ana ang gisultis ubang tao, murag may pagkabiblikal pero dili biblikal. Ngano man, lahi ang kahulugan ni ana sa tinuod nga gisultis Biblia. Ang gisultis Biblia mao nga mobalik ang Ginoo dili tungod kay 7,000 na katuig ang kalibutan. Mobalik ang Ginoo sa yuta kung hinog na ang alanihon. Kuha ninyo? Sa to pa dili basihanan sa pagbalik sa Ginoo ang edad sa kalibutan. Ang basihanan sa pagbalik sa Ginoo ang pagkahinog sa alanihon. Ang dakong pangutana, unsa may indikasyon nga hinog na ang alanihon. Sabi ninyo, may nianang panahon na sa dihang nagubot ang mga tao sa kalibutan towards the end of the 1900s. Grabe man to. Kay ning lugwa pag itong istorya, kay may mayang computer naman, di ba? Ning lugwa pa itong istorya nga, hala, kamong may mga kwartas bangko, kuwaagi na inyong kwarta sa dili pa ang Disyembre 31, 1999 tungang gabi. Kay sa Disyembre 31 sa 1999, ang tanang computer network sa kalibutan, makras ang system sa worldwide computer network tungod sa usa ka virus nga grabe nga pagka-virus nga ginganlan og unsa tay nga atong virus kinsa na hinumdom? Wa na dili COVID. Wa na nadumdum atong virus sa 1999. May rapod nga way na hinumdum. Y2K. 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 Kining virus karon nga may sabwag og daghang kagaw nga nakapasakit og 90 milyon ka mga tao og nakapatay og hapit pod 9 milyon ka mga tao sa kalibutan ang COVID sulod-tulo ka tuig. Di na mao. Ang gikahadlukan sa 1999 ang virus nga matud pa sa mga eksperto moguba sa tanang computer. So ang mga computer sa bangko, mga wala ang imong kwartang deposito, lamyon. Ang imong papilis nga gitaguan, lamyon ra kay nakras ang computer. Munang nakuyawan ang mga tao atong 1999 sa pagka-December. Kay abi nila sa mga tao na nga naghuna-una, way labot Ginoo, ang computer system makras tungod sa Y2K nga virus. Apa na mga tao naghuna-huna nga muna'y katapusan sa kalibutan matud pa nila Desyembre 31 tungang gabi alas 12 gabi balik Ginoo sa 1999. Wa man mo balik Ginoo. 24 naman ta katuig sa 21st century. Ni apamantasyuta ako mong sortihan. Ni atong panahon na ni-produce food ang Hollywood ug usa ka pelikula nga gitaytulag Left Behind kana makita ninyo sa screen. Kay paglugwa ni atong Newsweek hasta pong Time magazine nga ang usa gyud ka issue What the Bible Says About the End of the World. Ning lugwa pod ang salida nga Left Behind, grabe ka popular. Ang libro pa lang libro. Wa pa ang salida. Sulod sa 3 ka buwan, nahimong bestseller sa New York. Sa bestseller. Libro bitaw nga grabe kahalinon. Wa pagani mulugwa sa press, nagatang ng mga tao mamalit. Unsa man gisud anang libro hadi ay.
Ang iyang title, Left Behind. Unsa may sud anang libroha? Ang sud anang libroha, nagsaysay sa hitabo sa kalibutan, dayong balik sa Ginoo. Apan gitay tulan ka nag-left behind, kayang ilang gitudlo, ang pagbalik sa Ginoo, why nahibalo? Sikrito! Sikrito ang iyang pagbalik. Unya, ang pagkuha po sa Ginoo sa mga tao nga iyang luwason, secret rapture po. Doon sa may secret rapture, muhungaw ra, why kalibutan, kung nagtapad mo ron, ang usa ninyo nag-alagad, ang usawa, may buong lang ka, nga wa pa mahuman ang inyong istorya, nakalit man kawa ang imong katapad, girapture na, munay gingalan sa ubang mga pagtulon anog secret rapture, ning sulbong lang ang giluwas sa Dios, kay naa na di ang ginawa kay bawong mga tao. Unya na sulbong manuwa, di balik na yung guno, busa diri syuta, daghang sakyanan nga crash, kawa na may driver. Daghang aeroplano nga crash, kawa na may piloto, kay gihigop naman nga tus langit. Munang pelikula ha. Pelikula og libro. Kay hadlok ang mga tao. Ang pangutana, mo ba na'y gisultis Biblia kalabot sa pagbalik sa Ginoo? Sikreto ba ang pagbalik sa Ginoo? Wa ba'y mahibalo? Kung kita dalo niya sa langit, sikreto ba? Mahibawan lang sa atong kauban, kay wa naman ta magtapad. Kung magtiayon mo, ang asawa ray nagalagad, ang banawa, pagtanday unta sa banawa naman dihay, wa na may sod ang habol, ni alis nga, gikuha na dihay sa Ginoo. Ana ba inigbalik sa Ginoo? Ato, kunong pangutanon ang Biblia. Wa ba'y makakita inigbalik sa Ginoo? Ato, kunong pangutanon ang Biblia. Niya mga igsoon. Asam na nila kwa kanang pelikula nga Left Behind. Usara ka tekstos Biblia. Mateo 24, 40-41. Unya may duha ka tao sa uma gihapon, sambingay gihapon sa Dios. Ang usa dadon, ang usa biyaan. Sa to pamagsuon ang usa bugoy, ang usa nag-alagad sa Dios. Pagbalik sa Ginoo, gialisngaw ang nag-alagad, nabilin. Nabiyaan ang wa mag-alagad. 41. Duha ka babae, magagaling sa galingan. Magsuon tingali gihapon Ibaw mo nga ng galingan ba to? Duha man nagkabuok. Kay ang usa mo ana-ana sa batong galingan, ang usa mo magsigig sud sa galingonon. Kakita mo ana, kamo nakaagi sa galingan karaan. Itong wa pa ng galingan nga makina, ana-anaon. Duha ka babae, magaling sa galingan. Ang usa, kuhaon. Ang usa, mahibilin, pastilan. Mao na igikuhaan nila anang pelikula. Nga pagbalik sa Ginoo, nisulpot ra ang nag-alagad, nabilin ang wa. Wa bakit ing Ginoo, wa mahibaw nahibawan lang, kay gipanghigop naman niya ang iya. Is that what the Bible teach regarding the coming of Christ? Ato kunong pangutano ng Biblia. Versikulo 9 hangtod sa 11 sa Buhat Kapitulo 1. Og sa nakasulti siya niini, hinumdumi ha, kini nga talan-aon, kadtuning nabanhaw nas Ginoong Hesus, Domingos buntag. Nga matod pa ni Lucas sa Buhat Kapitulo 1, nakigkuyog pa ang Dios sa mga tinun-an 40 kaadlaw. Human sa 40 kaadlaw, nagtugon pa siya kanila, iwali ninyo ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Humaniya, traininga, sa final training, ang iyang mga tinunan, ang mga disipulo. Gipada niya sila ingon nga apostolis. Kanang sugo sa Mateo 28, 18 hangtod sa 20, lumakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ninyo ang maayong balita sa tanang katawhan, sa tanang kanasuran, sa tanang kabanayan, sa tanang pinulungan, ug ako mobalik diri aron kuhaon ko kamo. Muna ya saad, pawalihon sa taniya, patimrihan sa ang mga anak sa Dios sa di pa moabot ang mga katalagman sa atong topic kagabi. Unya mo balik siya, apan ang pangutana, ang iyang pagbalik parihabas gisalida, parihabas gitugan sa libro nga dili makita, way nahibalo, sikreto ang iyang pagbalik. Pangutano na itong Biblia, versikulo 9 hangtod sa 11 sa Buhat 1. Og sa nakasulti siya niini, sa nagtanaw sila kaniya, ang matinon ana, gibayaw siya sa itaas,
og usa ka panganod midawat kaniya nga misalipud sa ilang mga mata. Gisakay sa panganod ang Ginoo, gidas langit, gitan-aw sa mga tao, dili sikrito. Versikulo 7 sa Pinadayag Kapitulo 1. Ani akaron, moanhi siya uban sa mga panganod, ug ang tanang mata makakita kaniya. By the way, ang kining 9, 10 ug 11 may sumpay man na, kay ang 9 ra man na diha. Ang 10 nag-ingon, ug dihay duha ka tawo nga nagbistig puti, nga miingon sa mga tao nga naghangad sa Ginoo, nga gidas panganod ngadto sa langit. Nganong nagtan-aw man kamo kaniya? Kining Hesus nga gikuha kaninyo karon nga nagsakay og panganod, mobalik sa samang paagi sa iyang pagkayab. Nakuha ninyo ng pulong samang paagi? Ningadto siya langit, nagsakay og panganod, mobalik siya sa samang paagi sa tupa, magsakay pud siya og panganod, dahil niyang balik. Gipakdako na diri nato mabasa sa pagbalik na Diyos Ginoo. Pinadayag 1:7. Ani akaron moani siya uban sa mga panganod, ug ang tanang mata makakita kaniya, dili sikrito ang pagbalik sa Ginoo higala. Tanang mata makakita kaniya, ug kadtong naglansang kaniya ang tanang banay sa yuta managkasubo tungod kaniya, mao gayud kini. Amen. Niya pa, versikulo 10 na atong gibasa ganina sa buhat ni Uno. Sa nagtutok sila sa langit, sa mikayab siya, ani akaron duha ka tawo mitindog sa tupad nila nga nagbistig puti, ug ang nagsuti kanila mga taong Galileanon. Nganong nagtutok man kamo sa langit? Kini Hesus nga gibayaw sa langit gikan kaninyo, mobalik sa maong paagi, sumala sa inyong hikitaan, siya nga nagasaka sa langit. Nisaka siya sa langit, sakay sa panganod, ingon ang manulunda nga nagsuti sa mga taong Galileanhon, ang inyong nakita nga mikayab sa langit, ngubalik diri sa samang pagi sa iyang pagbiya kaninyo. Sulti po sa Biblia, sakay gyapon siya panganod. Kanina atong gibasa sa Pinadayag 14. Niya pa, 1 Tesalonica 4:16-17. Kay ang maong Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog sa punuan sa manulunda ug sa budyong sa Dios, manaog gikan sa langit, ug ang nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Versikulo 7. Unya kita nga buhi pa nga nang hibilin, lalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila, sakay sa panganod, pagsugat sa Ginoo, ug ingon niini, magakauban kita gihapon sa Ginoo, natuman ang iyang saad, that where I am, there ye may be also. Wow, kanindot. Mukuyog ta sa Dios. So ang pagbalik sa Ginoo higala, kung nakadungog mo og pagtulunan nga nag-ingon ang pagbalik sa Ginoo secret rapture, dili biblikal kana nga pagtulunan. Ang pagbalik sa Ginoo dayag, makita sa tanang mata. Pinadayag 1:7. Magsakay sa panganod, buhat Kapitulo 1 og Pinadayag 14 og Pinadayag 1:7. Uban sa budyong nga makusog sa mga trumpitas manulunda, nga inigtingog sa trumpitas mga manulunda, ang gilubngan sa mga taong matarong, mga abli, mga buak ang yuta, ug mubangon ang nangamatay diha kang Kristo. Muna atong gibasa kaganina sa 1 Tesalonica 4:16 ug 17. So ang pagbalik sa Ginoo dili sikrito. Apan ang pagbalik sa Ginoo gisimbolo sa usa ka pagpang-ani. Ingumpas Pinadayag 1:15. Ang gingharian sa kalibutan na himong iyas atong Ginoo og sa iyang Kristo, og maghari siya ngadto sa mga katuigan sa walay katapusan. Nganong gisgutan ba nga ang gingharian sa kalibutan na himong iyas atong Ginoo? Kay sawa pagod ang Ginoo mo balik diri sa yuta, nagsunod-sunod ang mga dagkong nasod nga nahimong mga hari sa kalibutan. Sa Daniel Kapitulo 2, mabasa nato ang istorya mahitungod sa damgo ni Nabucodonosor, ang hari sa Babylonia, nga gihubad ni manalagna kon propeta Daniel.
ang nagsunod-sunod nga mga hari sa kalibutan nga gingharian. Babylonia, gikan sa panahon ni Nabucodonosor, kadtong hari sa Babylonia nga milumpag sa Jerusalem ug miguba sa templo nga gitukod ni Solomon. 605 paingon sa 539. Apan ang paggahom sa Babylonia mubo ra nga katuigan, kapin ra gatos katuig, kay nipuli kaniya ang duha ka gingharian nga gisimboluhan sa duha ka bukton nga silver sa larawan nga nakita sa damgo ni Nabucodonosor o gihubad ni Daniel. Ang duha ka bukton og dughan simbolo sa combine nga gingharian sa Media og sa Persia, kang Cyrus og kang Darius, og mihari kanas kalibutan 539 to 331 BC. Apan ang gingharian sa Media og sa Persia gipildi ni Alexander the Great sa Gresya. Ang Gresya nahimong hari sa kalibutan kapin pud og gatos gikan sa 331 BC hangtod sa 168 AD, rather BC. Apan ang gingharian sa Gresya uban sa mga Spartans, uban sa mga Vikings, ang mga banggiitan nga mga manggugubat sa kasaysayan, napildi sila sa mga Romanhon ilalom sa mga Sesar. Kaya ang Romanhon nahimong hari sa kalibutan sa kinataasan nga panahon gikan sa 168 BC hangtod sa 176 AD. Natao si Jesus sa panahon nga ang hari sa yuta ang Roma. Apan pagka human sa pagkahari sa Roma, wa nay usa ka gingharian nga mihawod. Sa pagkakaron na ay mga nason nga nagkuntis kinsay mohawod. Amerika, Russia, China, India, Brazil, may tupikuta ana. At ang ina ninyo kay nindot na niining si Manaha na atay tupiko kinsa may sunod nga mohari sa kalibutan. Apan karon gitug-anan ta kaning maging harian nga yutanon polos gini mga wala nganuman itukod sa Dios ang iyang gingharian diri syuta. Ang gingharian sa kalibutan na himong iya sa atong Ginoo og sa iyang Kristo og maghari siya ngadto sa mga tuigan sa walay katapusan. Sa nakita ni Daniel sa hubad niya sa damgo ni Nabucodonosor, kita ang atong panahon karon ni ata nagpuyo sa panahon sa tiil nga sagol ang puthaw ug yutang kulunon sa larawan nga nakita ni Daniel. Puthaw og yutang kulunon nagtapot apan dili magkahiusa. Pwede nimong kuhiton sa imong kamot sama sa harublak, mapukling ra. Nga naman, kay ang puthaw og ang yutang kulunon pwede na nimo ibutang og sa kasudlanan apan mapunit ra nimo nga mapulpog ra. Di na gina magkahiusa. Samas na pulo katudlo mauna ang mibahin sa Western Europe ang kanhi gingharian sa Roma. Apan ni anang panahona usa ka bato ang nakita ni Daniel nga gisapsap nga walay kamot. Daniel 2:34. Minglapdo sa larawan sa iyang mga tiil nga puthaw ug yuta nga kulunon ug nakadugmo kanila. Imagine katong bulawan nga ulo Babylonia, bukton og dughan nga silver Medo-Persia, batang og hawak nga bronze Gresya, paa og bitiis nga puthaw Roma, og ang napulo kagingharian ang daghang mga nasod sa kalibutan ang tiil. Ni anim panahona sa tiil ni akita magpuyo ni ining panahona nga di nagyod magkahiusa pa ang mga nasod, og ni aning panahona na ay bato nga mulupad gikan sa langit nga gisapsap og walay kamot og midugmok sa tanang gingharian sa yuta. Sa pagkadukmok ang Daniel 2:44 sa ingon, ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga di na gyud malumpag ni ang gahom ni ana mabilin pa sa lain nga katuhan. Apan kini magadugmok og magaot-ot nining tanan nga mga gingharian og kini mulungtad sa walay katapusan. Ang bato nga gisapsap og milupad aron madugmok ang mga ginghariang yutanon mao ang katumanan sa saad ni Jesus nga mao'y atong gipangadyi sa dugay ng panahon sa Lord's Prayer. Unsa may atong gipangadyi?
Ubani kuno ninyo sa Our Father. Duyog mo nako atong memoryahon. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Unsay sunod? Thy kingdom come. Kanang thy kingdom come sa atong Lord's Prayer nga dugay na natong gipangadji. Mao nang umalabot nga gingarian ni Kristo, inigbalik niya munay mutapos sa tanang gingharian sa yuta ug mupuli kana nga di nagyud malumpag kay muhari ang Dios sa walay katapusan. Ang pangutana, andam ka ba para mahimong lumulupyo sa maong gingharian? Ang imong pagkaandam nagdepende kung hinog ka ba nga alanihon. Kung hinog ka nga alanihon, nan anihon ka sa Dios ug himuon kang lumulupyo sa iyang gingharian. Ang kalibutan, ang atong gipuyan, andam na ba alang sa ting-ani? Hinog na ba ang kalibutan? Unsa may ilhanan nga hinog? Niya akong maimbalita sa inyo. Usa sa propesiya nga wa pa matuman. Apan sigurado yung matuman. Ang Biblia daghan man kay propesiya. Kapin 800 ang propesiya nga nasuwat sa Biblia. Kapina og 90% ang nangatuman. Wa na kaabot og 10% ang wa pa matuman sa propesiya. Og apil sa wa pamatuman ang propesiya nga mobalik ang Ginoo aron kuhaon ang iyang mga alagad dalhon sa gingharian sa langit. Usa na sa wa pamatuman ang pangutana, matuman ba na dili? Kung natuman ang 90%, magduha-duha ka mo sa nahibilin nga less than 10%, apil ang pagbalik sa Ginoo. Ako ipagduha-duha. Mobalik ang Ginoo sumala siyang saad, apan matod pa sa sambingay nga atong gitun-an karon. Mobalik siya kung hinog na ang alanihon sa yuta. Unsaon man nimo pag-ila nga hinog na ang alanihon sa yuta? Pagkadaghang mga nasod. Og ang kalibutan, 8 billion man ka mga tao. 2.7 raman ang Christians. 2.7 billion. Mahurot pa na nimo ang kapin sa 5 billion pagwali. Dugay pabalik ginuday kung hutdon yun. Higala, dili. Dili necessary nga hutdon. Ang misyon sa Ginoo kanato, iwali ang maimbalitas kaluwasan sa tibuok kalibutan. Apan ang gipangita sa Dios. Juan 10:16. Akong gitawag ang akong mga karniro nga wa pa sa sulod sa akong turil. Nakaila ako kanila, sila nakaila kanako. Juan 10:27. Kay sila magpatalinghog sa akong tingog og mosunod kanako. Ang gihuwat dai sa Dios ang iyang mga karniro nga wa pas iyang turil. Daghana. Ang uban ana tuas lain-laing turil. Unsam nang turil sa Biblia? Simbolo sa mga relihiyosong pundok. Ingon ang Dios sa 1:16, usara ko ka magbalantay, usaray akong turil. Apan doon ako'y daghang karniro ngawa sa sulod sa akong turil. Ang pangutana, pasagdan ra ba sa Dios ang uban niyang karniro nga tuas ubang turil? Didhala mo, total ako mamodili. Ang Biblia klaro nga nag-ingon, tawgon ko sila. Manduan ko sila kay usaray akong turil, usara ko ka magbalantay. Bisan asa di ay ka, bisan unsa di ay kang pundo ka karon, kung karniro gi ka sa Dios, nakaila ka kaniya. Kay ngano, naminaw ka siyang tingog. Nakaila ang Diyos nimo, kay naminaw man ka. Ang mga taong dili maminaw, dili mabalaka ang magwawali ana. Ganong mabalaka mang magwawali. Kanang dili maminaw, dili na iya sa Diyos. Kaya ang iya sa Diyos maminaw. Ang mga ako, magapatalinghog kanako. Juan 10:27. So kung iyagi ka sa Diyos, bisag asa kang turila, bisag asa kang punduka, makabati ka siyang tingog, maminaw ka niya. Kay tigumon man niya ang tanan nga iya, gikas ubang turil, nganha sa iya, mausara man siya ka magbalantay, kay usara iyang turil. Biblia ang nagtug-an inihgala. Inig kahinog na ni aning kalibutan, sa dihang mailhan na niya ang mga iya, mubalik na siya. Dalho na ta niya
sa gingharian sa langit, diin wa nay nationality o sanalay atong citizenship, heavenly citizenship na lang. Higala kung tuan atas langit, walay katapusang kalipay, eternidad kauban ang Dios. Wa nay matiguang nato. Wa nay magyukog-yukog maglakaw, wa nay senior citizen nga maghuwat nga tagaag 100,000 sa gobyerno kung ma 100 na edad. 100 na tuoy edad, wa nay kalibutan ang mga anak na mga apo ang nagpahimulos sa 100,000. Wa na nganuman gidana taniya sa gingharian sa langit. Kung tuan atas gingharian sa langit, sama siyang giingon sa Juan 14 versikulo 3, aron diin ako atua usab kamo. Higala, ning kagabion atong gisaysay ang propesiya sa Dios kalabot sa mag-aani, ang magpupugas og pagpangani. Ang buhat niya nagapadayon, sige pa pagsabwag ang maayong balita. Matuman ra bagi puna nga lain-lain nga klase sa yuta ang makadawat sa binhi. Ikaw na'y mamalandong unsa kang yuta pero para nako musugyot ko. Hinaot nga ikaw mao ang maayong yuta, ang tambok nga yuta. Mudawat sa binhi sa ebanghelyo ug imo kining tagaag higayon sa imong kinabuhi. Mutubo ka, madala nimo ang imong mga pamilya dihas Ginoo, mabungahon ka sa ingon nga paagi, mobalik ang Ginoo, malipay siya nga moingon, anak ko, gihimo nimo ang angay nimong buhaton, mabungahon ka, sumulod ka sa gingharian nga akong gitagana alang kanimo. Kinsa may mukuyog nako karong gabi, aron nga inigbalik sa Ginoo, musugat niya nga moingon, Ginoo, gusto ming mupuyo sa gingharian sa langit. Tanaw na kong kamot sa gustong mupuyo sa gingharian sa langit. Kay magampo ta para ninyo. Aron ang Dios magtanaw ninyo karon, kana ako ng karnero, wa pa na sa akong turil, pero tawgon ko na, kay dalhon ko na sa gingharian sa langit.